Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kana may ako gusto. Pero planohon na tog maayo kanang way sabod. Temporaryo una na kong wagtangon si Gregorio. Huwag ko makasabot. Nganong day? Problema ba rin na sa Greg? Imom lang ka ng binuhi tawa na. Ako'y manghugas sa itong gikanan, anak, ha? Alam mo nag-eskwela karong hapon. Pahuway na dito sa imong kwarto. Sa akong tanaw ni mo, wapamawa ang gibati imong kahatlok tungkol sa nahitabo ganiha at bang sa inyong eskwelahan. Yan na? Tay. Sige na, anak. Ugma na lang eskwela. Ayaw paglakaw, Tay Greg, ha? Ani ka lang, ha? Inigpangita na ko ni mo. Niya ka lang sa duol, ha? Aron makita dayon ka na ako. Ulagi. Di ko mulagaw. Anir kusbay. Dilibati ko eh. Oo, anir, Mr. Tay Greg, di mo day. Hindi may manlakaw, eh. Ano, God. Salamat, tiyo, tikoy. Aris ako sa kwarto, Tay Greg. Sige, lakaw na, anak. Kiskus agtang ni mo, be. Be, dire, be. I love you, nak. I love you too, Tay Greg. Ayaw na taon pagkahilak. Hibaw ka yun. Di ko gusto makakita nga mag-uol ka. Nabaw na di ko gusto maghila ka. Mahal ta kayo ka, anak. Hibaw ko, ana. Mahal ka sab kaayo na ako, Tatay Greg. Hibaw sab ko, anak. Sige. Tiyo, tikoy. Oo, sige, day. Pahuway na dito. Kulay hugas, ani ka. Ayaw. Ako na. Oo, sige. Mag-istorya tayo man ako panghugas mga plato. Sige. Nalimot ka tingali. Gikupras ni Muslando sa atbang radyo sa eskwelahan nila ngayon. Happy ta yun, Greg. May gani ka plansado kayo nato ang libot. Sa sunod di ka ang ngay mo kumpiyansa. Imo ng trabaho, tikoy. Ginanaw munta ang palibot. Kibisag unsaon na tog tabon og limod. Wa matago ang akong lihok sa mga mata sa akong anak. Greg, Nakita niyang diha matumba sa akong tungod sa lando. Wa lang niya mapangutanan ako. Nganong gipamunit na ako mga kabhang sa tingga sa mga bala. imong gipamunit ang mga kabang. Nasaho na ako ang uban. Nga miligtiw sa akong armas. Pag-uli na akong nibawaan na. Nagsugod lang ni Landong. Tigumo na ako ang matag kabhang sa matag kinapuhi na akong kuprason. Bago na, Greg. Daghan pati nga na ipagkupras sa Silyor. Maunga hangyo lang sabi nako ni mo. Bantay-bantay sab sa palibot kung may kuprason ako. Ang labing importante giti ko dili taon mahibaw ang akong anak. Halos tanan ni mong batasan. Tanan ni mong taras. Naa di Jonas. Nagpares lang mo, si Herminia. Angang! Asam na siya maliwat. Ananin niyo? Ananin mo? Kuprason tayo noon katon. Sir Saboy. Hagba ka niya guwahinungdan. Kung sa may problema. Awaman! Siguryo. Walang may problema ng guryo. O lagi. Wa bang ganit na mo problema niya nga gidaro-daro na to ang iyang asawa. Inyong kape. O, Kantang ni mong nervyos, si Herminia. Mura ka magkagabuhi ka pa manunta. Kulit ka magtunga. Mura ka gnaniid. May angay di ay kong panidaan ninyo. Matuto ron ang talinis mong simod sa kong tamparos. Bihana ka! Doon na ka pa isugo na. Bawa na!
Dili mo eskwela si Jonas. Naibaw na ko nga dili siya mo eskwela. Sa iglesia. Arin ako. Wa tingali magadungog nga naghisgot ta sa asawa ni Greg. Tingnan mo ba't makadungog siya, oy? Kapilar ay pagkupras niya. Balik na ni Goryo. Why problema si Goryo, pero dili basta-basta. Nga kumo dili tama problema niya, kaya dili sa iyon si Greg. Ton, wa ka lang may baw, unsa siya. Suhito ko ng tawana, ton. Dili na muskwila si Jonas kung dili ni mo tagdon ang iyang gusto. Ihatag na ko ang iyang gusto. Kay sayod mong tanan, nga dili gid mahitabo nga balibaran ko si Jonas sa bisan unsay gusto niya. Pero kinahanglan muwagtang una si Greg. Wag tangon. Unsay buti pasabot nga wag tangon. Temporaryo si Greg na akong wagtangon. Ha? Unsa ba'y? Temporaryo siyang muwa aron libre aron gawas nun si Jonas sa iyang buhaton ni Yena. Sir. May tuyo si Sir Leon ni mo. Sir Leon, oh. Major. Gamay ra kayo to. Ang importante nako mao ang dako kaayo natong respetahay sa usa ug usa ug nagampo ko ni Mama Mary nga musamot kahugot ang atong kasuod. Imo na gyud ang napulsuhan na akong kinaiya, ha? Basta balak no nagani ko na ibaw kadayon sa kong tuyo nimo. Kuan, nakaila ka ba sa akong sinaligan sa pangpras? Oo, si Craig. Gamay ra gud kaayo. Gamay ra kaayo nga akong ipamalihog nimo. Dili siya ko prason. Ato lang siyang takuan. Oh, Greg, cellphone mo. Sir Leon? Dong Greg, maayong gabi diya nimo. Sorry gyud kayo pero Dagay pa trabaho, sir? doon na unta. Aw, usa man. Wa ka kapuya? Amay mo magsalaing adlaw na lang. Pero dili ko mahimutang. Dili ko makatug og maayo nga bisan ugma buhi paning kunghong dako. Buwan na ko karon dayon, sir. Huwag na ko diha. Magsulti ta. Ay, kaikog ba yan ako ni mo, Greg? Buwan na ko, Sir Leon. Karon dayon. Oh, sige, ikaw. Dini ka lang tikoy, ha? Way kauban siya na. At tuon ako si Sir Leon. Greg? Sorry kayo, sir. Daghan ming ginitor nga daan. Malangay gid ko. Kay naatlansab ko nga may nag-checkpoint good. Okay ra. Makapaabot ko ni mo, dong Greg. Way kaso. Amping dong. Salamat, sir. Bye. Bye. Restro o lisensya ni mo. Di na, sir. Ako nang gandamdaan. Ablahin mo motor. Tao na to ang toolbox. Okay. Santos, Major. hil nga pagayong ilaw sa makina sa motor. Oh, Major. Oh, Yes, Santos. Major. Armas na eh. Pistola ni sir. Ipataas sa iyong magkabot. Ipataas! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!